Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang kalibutan nga matahom, malinawon, puno sa gugma ug kalipay. Ug tungod sa sala, ang kalibutan ug ang mga nagapuyo niini sa hilabihan na daot. Kini atong makita sa kinaiyahan, kahimtang sa pamilya ug maingon man sa moral ug espiritual nga kahimtang sa katawhan. Ang Dios ba nagabaliwala niini? Wala ba siya maluoy sa atong kahimtang? Ang Dios naluoy kanato igsuon bisan sa pagpangguba sa kaaway tungod sa gugma ug sa kaluoy sa Dios. Siya mipatindog og mga taong reformador sa matag panahon. Ug ania karon ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa pagpahiuli sa mga patukuranan ug kalagdaan sa Dios. Kini ang tingog sa reformasyon, programa na magahatag sa maayong balita sa kaluwasan pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Niya ang inyong alagad. Kumusta? Maayong gabi, happy listening ganinyong tanan. Sa tanan nga nagapabinaw karon dinhi sa inyong suking station sa XFM, sa mga nag-unang station dinhi sa Davao City, Tagum City ug sa Mati City. Maayong gabi usab sa atong mga viewers sa Facebook nga nagasunod sa tulumanon o programa sa Tingog sa Reformasyon sa matag Lunes hangtod sa Huwebes, mga higalag mga kaigsunan. Sa ngalan sa atong naga-host gyud niini, no, sa kang Brother Solomon Dumagit, kini ang inyohang higala, inyong alagad usab Brother Ramil Escalera, ang makig-uban kaninyo niining kagabhion sa atong programa mga higala o mga kaigsunan. Labi na gyud sa mga nagapaminaw karon sa XFM station, nagamonitor sa ilang mga radio, FM, ang atong text line mga kaigsunan sa inyong mga text messages. Ang atong number, ang atong text line 0905-893-5385. Dawato na to ang inyong mga pangutana, suggestions, unsa man inyong concern mga kaigsunan dinhi sa atong panag-uban. So, ayaw ka mo ka pagduha-duha nga dili mahatagan og pagtagad ang inyohang mga text messages. Kung ninyo lang ang ipadangat mga kaigsunan kung unsa ang inyohang tumong sa atong programa, ato kanang tagaan og panahon, no? Ang atong text line, ang atong access mao kanitulay sa atong panag-uban mga kaigsunan 0905-893-5385. Dalaygon ang Dios ni ining taknas kagabhion, no? Pasalamatan nato walay lain sa kanunay ang atong labawng makagahom nga naghatag kanato ni ini nga pribilehiyo mga kaigsunan nga doon na tay panahon, doon na tay mga minutos ngatos usa ka gutlo nga mga pagpamalandong sa mga pulong sa Ginoo, no? Nga gikinahanglan usab nato aron kita mulambo, muuswag sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Dili lang sa atong material nga mga paginahanglan ang gikinahanglan nato nga palambuon, lakip usab ang atong pisikal og labi na gyud, no? Ang tumong og tinguha dinhi sa tingog sa reformasyon, higala ang ato nga espiritual. So, balikon ko, happy listening sa tanan nga naka-tune in karon sa ilang mga monitor, sa inyong mga radio, FM monitor sa inyong puloy-anan, nakaman karon sa inyong balay, o asa ka man karon nga dapit, mostly sa mga kaighalaan nato, na karon sa mga ilahang mga mahal sa kinabuhi nga ming taliwad, no? Nakig-uban nga mao pod ang ilahang kalipay mga igsuon, no? Nga mahinumduman, mapresko sa una-una ang mga mahal sa kinabuhi bisan pa sila wala na gyud dinhi sa laray sa mga buhi mga igsuon. So nakaron sa mga sementeryo ang uban siguro nagapaminaw kanato
So, pwede mo mutampo mga kaigsuonan. Okay, sa mga tanaw ka nato sa Facebook, live ta karon sa atong account, no? Sa Ramil Escalera. Happy viewing, no? Kanindong tanan og maayong gabi sa tanan-tanan nga makig-uban usab ka nato. Okay, maayong gabi sa di pa ta moadto sa unahan sa tong programa mga igsuon. Pasalamatan usab day na ato, no? Ang atong sponsor na ining mao nga kahigayunan nga kita makairi, madungog, no, sa tibuok Davao region, no, dinhi sa Southern Mindanao area. Labi na gyud sa mga dapit nga diin madungog ang labay sa XFM stations mga kaigsuonan, no, sa tanan-tanan nga naka-tune in karon. Kini nahitabo o kini nahimong kahigayunan nga atong nabatunan tungod sa atong sponsor walalain sa Doc Remilito Oy kauban sa iyahang pamilya, labi na gyud sa Yes to Health mga igsuon, no, sa concern usab niini ang atong himsog nga panglawas, no. So salamat usab sa station manager sa XFM nga panayon naghatag kanato og panahon, no, nining orasa mga kaigsuonan makauban ta ninyo og labi na gyud ang uban pa nato mga speakers dinhi sa tingog sa reformation program. Okay, sa ato usab nga mga technicians, radio technicians dinhi sa Davao, Tagum og sa Mati, maayong gabi kaninyo og daghang salamat usab. Okay mga kaigsuonan, sa dili pa ta moadto sa dugang pagtuon sa pulong sa Dios, no, ang atong mga fellowship meetings bot na kong ihatag na usab kaninyo mga suking tigpaminaw asa ka man karon nga dapit labi na gyud dinhi sa Davao region, no. Doon na kita yung mga face to face nga mga pagtuon, face to face nga mga religious activities nga ginahimo nato every month mga kaigsuonan sa nagkalain-lain nga areas dinhi sa Davao region mga kaigsuonan. Okay, so salamat, no, sa atong mga viewers karon. Mupaspas muhinay lagi ang imong storya. Pasensya gyud kaayo siguro sa ato ning signal sa internet. At least mga kaigsuonan ang atong audio sa tulo ka mga station sa XFM medyo okay siguro, no. Palihog lang pug ko sa atong mga technicians kung unsa man tungod kay ang atong programa mga kaigsuonan naka-hook up kita karon sa tulo ka stations og nanukad kita karon dinhi sa may Santa Maria, Davao Occidental, no. Medyo layo-layo mga kaigsuonan apan mga higalap apan mag-uban ta kung asa ka man karon nahimutang kung ikaw naa dinhi sa Davao region, no, mag-uban ta dinhi sa XFM ug sa tong Facebook asa ka man nga dapit sa kalibutan mag-uban usab ta mga higala mga igsoon. Balikon ko ang atong mga fellowship meetings, no, sa tanan nga interesado makig-uban sa mga members sa Seventh-day Adventist Reform Movement kauban ang mga visitors. Uy, doon na di ay tay update mga igsuon sa Abyod diya sa may Kapalong ipahigayon ang monthly Sabbath, no, monthly Sabbath karong first week of November, no, sa first week of November mga kaigsuonan diya sa may Kapalong, diya sa may Abyod na ang atong jutay nga simbahan diha, no, simple nga simbahan. Then diha maghiusa ang tanang members from Oriental, de Oro, del Norte, Davao, okay, del Norte, no, kay mo man ni ang tutulo ka mga probinsya nga doon na sila monthly fellowship usab mga kaigsuonan. Dinhin nato makauban ang atong mga kaigsuonan sa Seventh-day Adventist Reform Movement kauban usab sa mga bisita. So sa tanan nga nagapaminaw karon na kaman sa Oriental, de Oro o sa Davao del Norte, ang fellowship karong umaabot nga Sabado di ay mga higalag mga igsuon, no, mga suking tigpaminaw
invited kamo sa fellowship, no? Sa fellowship mga kaigsuonan, monthly fellowship diha sa may Kapalong, sa may Abyod. Welcome kayo ang mga bisita, mga higala. Murag mahimo gyud pinasidunggan ang mga bisita, no? Kay hangop kayo kung doon na tayo mga bisita nga ikauban sa atong mga fellowship. So daghan ang moabi-abi kanato din ha. Labi na gyud ang mga kaigsuonan, no, sa diha dapit nga area mga igsuon. Unya kung ikaw nagapaminaw karon dinhi sa Marilog District, sa may Pakibato District, sakop sa Davao City mga kaigsuonan, mga higala, ang atong monthly fellowship every fourth Sabbath of the month, no? Katatapos lang sa atong monthly fellowship last Sabbath diha sa may Kibalang, no, Marilog District mga igsuon. So gikauban ang tanan nga mga kaigsuonan usab og mga bisita nga sakop sa Davao City area, no? Nagkauban sila last Sabbath. Unya kung naa ikaw dinhi sa Davao del Sur, Davao Occidental, ang atong fellowship mga igsuon every second Sabbath of the month, no? Dili madugay sa the Sabbath after this coming Sabbath mga kaigsuonan, ipahigayon ang atong fellowship. Unahan lang gamay sa may SPAC mga igsuon, no, diha sa may Sinawilan. Dunay gamay nga simbahan din ha, o muabi-abi kaninyo kung kamo buot nga makig-uban sa atong mga aktibidades niya ng monthly fellowship diha sa may Sinawilan mga igsuon. Usbon ko, no, sa mga nagapaminaw dinhi sa Davao Occidental, Davao del Sur, karong umaabot nga second Sabbath sa November, mag-uban ta diha sa Sinawilan sa atong fellowship. Update lang ta. Ano, kung mo katuod mga kaigsuonan, text lang sa atong text line 0905-893-5385. 0905-893-5385. Okay, sa usa pa mga kaigsuonan, happy viewing sa atong mga viewers sa Facebook. Alang dahil sa naka-monitor karon sa ilahang mga FM radio monitor, doon na po tayo live sa atong Facebook karon sa atong account, Ramil Escalera. O happy viewing, Sister Eves Villaver Gyunson Alingalan, o Sister Langga, no? Kauban sa imong kinakusgan nga bana, no? Sister Brother Omar, happy viewing o happy listening usab. Okay, sa ako pong family, labi na gyud sa akong Mrs. Merinol Escalera, happy viewing, happy listening. Okay mga igsuon, di ta langan. Ay, ako din ipahibalo, no, sa mga nagapaminaw usab kung kamo naa sa lugar sa South Cotabato, no? Ang fellowship po dito every third Sabbath of the month, no? Doon ay mga pag-usab-usab po sa venue. So kung interesado mo, contact lang gihapon sa atong text line 0905-893-5385. Unsa ka man nga grupo, unsa ka man nga tinuuhan, pagtuo, mag-usa ta niya ng higayuna mga igsuon, no? Atong usahan po kung sa imuhang mga nakatunan, then welcome kayo ang atong mga bisita din ha. Og ang North Cotabato mga kaigsuonan every once in a quarter mga kaigsuonan, no? Matag tulo ka bulan kausa ang ilahang fellowship meetings tungod sa kalagyo mga igsuon, no? Diya sa may Cotabato area, Kidapawan, Makilala, Arakan, mag-usa na every quarter kausa mga higala mga igsuon. Okay, sa mga nagapaminaw, sunod ka nato, balikon ako mga kaigsuonan sa ngalan ni Brother Solomon Dumagit ug sa uban nato mga speakers, kini inyong igsuon higala Brother Ramil Escalera, inyong ikauban ining kagabion, ug ang atong tulay sa atong panag-uban, ang inyong mga text messages, i-text lang sa atong text line 0905-893-5385.
0917-893-5385. Mga igsoon, atangin ninyo ang atong hisgutan. No? Doon na po mo ikatampo ni ini kung buot mo nga mutampo mga igsoon. Ang atong hisgutan mahitungod sa padayon na to, no? Kagabi kung naminaw mo sa lecture, sa message mga kaigsuonan, nagisgot kadto kabahin sa mga nipahulay, no? Mga nipahulay sa pagpahulay nga temporaryo. Oh, kining gitawag og kamatayon mga igsoon. Ato gihapong hisgutan, no? Atong hisgutan sa gihapon, labi na gyud kadtong wala naka-tune in kagabi dinhi sa inyong soaking station. Hisgutan gihapon nato ang kahimtang mga kaigsuonan sa atong mga mahal sa kinabuhi, sa atong mga silingan, higala, igsuon, duol sa atong kasing-kasing, bisan pa man sa atong mga doon naman gyud uban nga dunay mga kalaban, no? Mga kontra or kining enemies mga kaigsuonan, atong hisgutan kung unsay gisultis bala ang kasulatan sa kahimtang nila kung sila man nipahulay na ni anang kamatayon nga pisikal mga igsoon. So sa dili pa buot nako nga agnihon kamo, maghimo ta og pagpasalamat pagampo sa atong labahong magagahom. Amahan namo nakas mga langit tinintak na sa kagabion, among gipasalamatan amahan ang higayon nga kami magkauban, kauban sa mga listeners, viewers karon, og salamat usab nga diin naghatag ikaw og panalangin sa matag usa ka namo maayong panglawas naman ang protection ning tibok nga adlaw. Diining takna amahan among gamiton kining mga hamiling gutlo diining orasa sa pagpamalandong sa imong mga pulong. Gilauman namo nga ikaw maghatag kanamo og kalam ganin ang imong mga pagtulon-an among masabtan, maaplikar namo sa among pagkinabuhi ug mo'y among sumbanan sa among pagpangalagad nga na kanimo. Ikaw magapasaylo usab din man kami nakapasubo nga na kanimo ug amo kining gilaumang madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, welcome back mga higalag mga kaigsuonan sa tanan nga nagapaminaw karon. Usbo nako, no? Sa ngalan sa atong mga speakers dinhi sa tingog sa Reformasyon, mag-uban ta ining orasa sa atong pagtuon, no? Dugang nga pagtuki, pagtuon sa pulong sa Dios. Now, sa di pa ta moadto sa unahan, balikon ko ang atong text line 0905-893-5385. Paspun ko 0905-893-5385. Alang ka na sa inyong concern, alang sa inyong pangutana, samtang padayon ta sa atong diskusyon mahitungod sa kahimtang sa mga mahal sa kinabuhi, higala, mga silingan o kinsa man nga napahimutang mga kaigsuonan niya ng temporaryo nga pagpahulay. Atong isgutan kung kumusta sila karon. Kumusta sila karon nga gabi? Kumusta sila sa panahon nga sila nahidangat gud anak nga kahimtang hangtod karon? Atong sayron mga kaigsuonan pinagi sa balaang kasulatan. Happy viewing, no? Sister May de la Cruz diya sa May Buhangin, Malita, Davao Occidental. Kauban usab si Angeli Pilayo Mansalayaw Dawa. No, kumusta? Kumusta sa atong mga kaigsuonan, kahigalaan din ha sa May Kidalapong Malita. Happy viewing o happy listening. Madungog di ita diha sa May Malita sa inyong mga radio sa 100.7, no? Onya madungog punta sa 88.7, no, sa Mati mga kaigsuonan, XFM live, no? Kung medyo hinay inyong signal sa cellphone, sa Facebook, pangitaan niyo sa radio live usab kita mga kaigsuonan sa mga station sa XFM Davao, Tagum ug Mati. Okay, sa atong pagtuon mga kaigsuonan, maghisgot ta kahabahin sa atong mga igsuon, mga higala, ginikanan man, kumusta na sila karon?
no? Unsa ang ilang kahimtang. Now, ang Biblia kung mo atong pasultion mga kaigsuonan, dunay synonym ang kamatayon og kining pagkatulog, no? Magkasing kahulugan, magkapariho ang kahulugan sa Biblia sa taong namatay og natulog mga igsoon, no? Pareho ang kahimtang. Nganuman ang balaang kasulatan naghisgot mga igsoon sa malapas 1 Tesalonica 4 versikulo 13, no? 1 Thessalonians 4 verse 13 naghisgot og pagkatulog mga igsoon. Nga kun ato yung sabton atong basahon ang mao nga bersikulo, dili kini ordinaryong pagkatulog lang, kun dili kamatayon gayod ang gisgutan niini. Nganuman nagingon, but I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, no? Which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope. Kadtong mga nangamatay nga ang gisulti, ang gihatag nga pulong na nga tulog, dili kita magkaguol sama sa ginahimo sa uban. Tan-aw nato, nakaobserbar mo mga igsuon kung dunay ipahiluna sa lubnganan, dunay uban nga di gyud kapugong sa ilang kaugalingon, no? Di gyud kapugong og hilak, di kapugong og singgit, daw wala sila'y pagtuo nga kana nga pagpahulay temporaryo lamang. Muna nga bation gyud nila ang grabing kaguol. Pero ang balaang kasulatan nagisgot nga kana usa ka pagkatulog lamang, no? Kadto sila nga nangatulog, dili ta magpalabi og kaguol. Nganuman duna pay laing panahon mga kaigsuonan nga kung duna tay kahibalo sa unsang paagi o sa unsa nga makabaton kitag paglaom nga kita magkauban pagbalik sa atong mga mahal sa kinabuhi, amo kanay atong sayron o kung saon mga kaigsuonan. Now balik ta ang pagkatulog nga gihulagway, kini siya mao ang kamatayon, no? Kung magisgot tag natulog mga kaigsuonan, kung wala lang nagmata nang wala nagpatulog-tulog, kung unsa man ang imong himuon, unsa man ang imong isulti, unsa ang imong himuon nga aron bation niya ang kalipay o unsa man nga iyang bation, dili gyud na siya makabati, no? Dili gyud na siya makakita, dili gyud na siya makaamgo kung unsa man imong gipanulti kung siya tinuod gyud nga natulog. So ingon ana usab ang kahimtang mga kaigsuonan sa tawo nga diin siya mohidangat sa kamatayon mga igsuon. Wala siya ay hingbaluan. Doon na pa'y bersikulo mga igsuon nga ang gigamit gihapon pagkatulog gihapon, bisan kon ang gipasabot pagkamatay. Dos sa kapitulo 12 sa Daniel, no? Daniel 12 versikulo 2. Daniel 12 verse 2 nagingon, and many of them that sleep in the dust of the earth shall awake. Daghan kanila nga nahikatulog diha sa abog sa yuta mabanhaw. So mo ni mga kaigsuonan nga giingon ako nga ang pagkatulog o ang pagkamatay kung sa Biblia atong isgutan, dunay pareho nga kahulugan mga igsoon, no? Now dinhita mga kaigsuonan unsay kondisyon, no? Kinahanglan masayod ta niini, kinahanglan makaamgo ta niini. Unsay kondisyon sa atong mga mahal sa kinabuhi, sa atong higala, maging kalaban man nato, no? Pero dili maayo na atay kalaban mga igsoon, no? Tuguti nga adunay kining maayong relasyon, no? Mintras buhi pa ta, maayong relasyon ang atong mabatnan sa atong isig katawo. Now, unsa may kondisyon mga kaigsuonan sa usa ka tawo nga nipahulay kay sama man day siya sa natulog. Job 14 versikulo 21, no? Job 14 verse 21. His sons come to honor and he knoweth it not. So mo ni mga kaigsuonan ha, ato ning
pamalandungan ba ato ning sabton. Kay kung ang Biblia mosulti mga igsoon, doon na gyud siya katinuoran. No, kay mao kini ang pulong sa Ginoo nga iyahang gibilin sa iyahang mga balaan nga mga tawo, gitawag og mga kining manalagna, propeta, aron kita makasabot, mahibalo kung unsay katinuoran. No? Balikon ko, ang iyang mga anak maghatag kaniya og pasidungog, and he knoweth it not. Wala, dili na siya makahibalo ni ini. No, inganing kahimtang mga kaigsuonan sa ato mga higala, mga igsuon diha sa jaslubnganan. Siguro kita, doon na tayo kahangawa, doon na tayo kamingaw, wala may dili man sayop nga muduaw ta, mo butang tag mga limpyuhan na to, butang tag mga bulak, mga kaigsuonan. Pero ayaw o dili na to ibutang sa atong una-una, dili na to tuuhan nga sadyang ato ning gihimo mga kaigsuonan, ilang gibati ang kalipay. Ilang mabati ang imong gugma ngadto kanila. Panahon nga sila naa sa lumnganan. Ngano, dili gyud ni mahitabo. Tungod kay bisan unsaon nimo pagdaig, bisag unsaon nato paglipay, ang atong mahal sa kinabuhi nga naa na sa lumnganan, ang balaang kasulatan naghisgot, dili na sila mahibalo ni ana. And they are brought low, but he perceiveth it not of them. Bisan pag unsaon pagtamay, dili na usab sila masubo. Tungod kay unsa nay nahitabo mga kaigsunan, Salmo 146 versikulo 4. No, Psalms 146 verse 4 unsay nanghitabo sa ilahang huna-huna. Nagingon diri, his breath goeth forth, he returneth to his earth, in that very day his thoughts perish. Nianang maong adlaw sa dihang mawad-an o gininhawa ang usa ka tawo mga kaigsuonan, sa may mahitabo sa iyang una-una. Ang iyang una-una mahanaw. Ano? Mahanaw mga kaigsuon. So, isagunsaon na to mga kaigsuonan, unsa man ang atong himuon, kung ang usak ka tao nipahulay na, naanas kamatayon, wala na gyud na siya ihingbaluan pa. No? Wala na gyud. Tungod kay sa panahon nga siya kuhaan sa gininhawa sa kinabuhi, ang iyang hunahuna mahanaw usab mga kaigsuonan. O ang iyang unod hinahinay mobalik sa abog mga igsuon. No? So kanus-an na to panggaon, kanus-an na to hatagan og mga hindi bang pagpahalipay ang atong mga mahal sa kinabuhi, ang atong higala, ang atong o kinsa man nga duol sa atong dughan, sakop sa atong pamilya, panahon nga buhi pa mga igsuon. No? Tungod kay kung panahon nga diin mupahulay na ni anang kamatayon, nasama sa pagkatulog, wala na gyud pagbati pa nga kalipay o unsa man sa atong hinigugma kon atong buhatan og mga maayong buhat. So panahon sa buhi pa mga igsuon, mao nay labing tama nga higayon nga atong ipadama, atong ipaabot ang atong mga pagmahal, no? Pagmahal mga kaigsuonan. Okay. Now, dugang pa mga kaigsuonan sa Ecclesiastes 9 versikulo 5. No? Ecclesiastes 9 versikulo 5. Doon na pa ba'y mahibaluan gamay lang ang mga nangamatay? Doon na pa ba sila'y bisag gamay lang nga kahibalo mga igsuon? Ang maong bersikulo naghatag na usab natog pagpasabot nga hinaot makasabot usab ta niini nga nag-ingon, for the living know that they shall die, but the dead know not anything. Ang mga buhi sila mahibalo nga mamatay, apan ang nangamatay mga kaigsuonan, dili na gyud na sila, wala na gyud sila panghuna-huna pa, wala na gyud sila nahingbaluan pa. No, wala na gyud hingbaluan pa. Labi nag-atong basahon mga kaigsuonan ang bersikulo 6. No? Ecclesiastes 9 versikulo 5 ang ganiha, wala nay baluan pa. Ang versikulo 6 mga kaigsuonan, dugang nga pagpasabot, also their love and their hatred, ang gugma nila, ang ilang kasuko,
and their envy is now perish. Mao ni mga igsoon. Now, mao ni mga igsoon ang kinibang gihatag sa Ginoo nga husto nga pagsabot, husto nga kahibalo kabahin sa mga mahal sa kinabuhi o kinsa man nga nahidangat niya ng kamatayon. Ang ilang gugma, ang ilahang kasuko, ang ilahang unsa man nga pagbati, wala na mga igsoon. No? Wala na. Dili na mubati o gugma. Sa ako nang gikaingon ganiha, bisan pag-unsa ka kaning luxurious ang ilahang lubnganan o ang ilahang pamaagi sa paglubong, kinsa man ang mobisita dinha sa lubong, nga wala ka bisita sa dugay nga panahon, walahin na ang tanan, no? Dili na gyud nila mabati pa ang gugma. Ni ang kasuko nila mga kaigsuonan matapos na sab. No? Bot pasabot, kung doon na may mga nangamatay nga nahimong biktima mga kaigsuonan, no? Mga biktima ba, mga dautan nga mga naman po yung mga dautan nga mga tao god, no? Doon na sila mga biktima, panahon nga mamatay, mubitan ng uban, wala gyud padayon gyud sa paghimo og dautan nga numan. Ang mga ilahang biktima mga kaigsuonan, wala naman puntoy mahimo. Gawas lang sa nahibilin nga mga tagtungod. So ingana mga igsuon ang kahimtang nga buot sa Dios nga atong masabtan, no? Mga higalang mga igsuon. Okay, sa di pa ta mo padayon sa atong programa, balikon ko sa mga nagapaminaw karon sa XFM, sa asaman nga stations dinhi sa Davao Region, dinhi sa may Davao City, naakaman karon sa Davao area, sa Tagum, sa XFM Tagum o XFM Mati. Ang atong text line, ang inyong mga text messages, kung doon na kamoy mga gikinahanglan, unsa man nga mga information, mga pangutana, o kabahin man sa atong mga pagtuon, o doon na ba mo'y mga pakisayuran, nganong ang atong pangalan mga kaigsuonan nagisgot og Seventh-day Adventist Reform Movement. Willing kay ta motubag ana mga kaigsuonan kung mo text lang mo. No, nganong dunay ikog matud pa sa uban, Seventh-day Adventist Reform Movement. I-text lang ta sa atong text line 0905 893 5385. Ang atong text line mga kaigsuonan, ang atong access tulay sa atong panag-uban 0905-893-5385. Tagaan natong pagtagad ang atong mga viewers sa lain-lain mga lugar sa kalibutan. Pastor Randy Akyatan sa Sydney, Australia, Melbourne, no? Happy viewing kauban sa pamilya kinsakupan. Chi Torres usab diya sa may Bukidnon, Rodel Dumagit diya sa may Mindoro, no? Og si Kizi Karen Jane Kano diya sa may Malita na ba kaniron or naapa ni sa Jinsan. Og sa uban pa nga naga pakig-uban kanato sa Facebook og sa mga naga-tune in karon sa radio. So happy listening. God bless kaninyong tanan mga kaigsuonan. Okay, sa pagpadayon, ang baliko na to sa versikulo 6 nagisgot nga wala na ang ilahang panghuna-una. No? Wala na ilang panghuna-una. Mubitaw nga wala gyud masayo pod ang Ginoo kay siya iyaman po ning plano ang tanan. Kung doon na may panagkabulag mga kaigsuonan, kung nahisulod na diha sa salag sa kaminyoon, mo nagiingon nga till death, no? Do us part. Kay panahon sa kamatayon makigsunan ang gugma sa usa ka nipahulay na, dili na gyud siya mubati pa niini. No, pero doon ay uban makigsunan nga bisag ni pahulay na ilang partners ang ilang gugma padayon gihapon. Okay, pero ang Biblia mga kaigsuonan nagahatag kanato og kinibang pagpasabot. Nga bisan pa nagingon dinhi, neither have they anymore a portion forever in anything that is done under the sun. Kung unsa man ang mga panghitabo ilalom sa adlaw, unsa man ang mga nanghitabo mga igsuon, no? Unsa man ang mga maayo man,
daotan man, doon na may mga trahedya, unsa pa man diha. Di na po na sila makahimos pagpanalipod sa ilang mga mahal sa kinabuhi. No? Dili sila makapanalipod mismo sa ilang kaugalingon, di sila kapanalipod. No? Wala na gyud sila hingbaluan pa. Kung unsa man ang mga panghitabo, mga kaigsuonan, ilalom sa adlaw mga igsuon. Pero hingbaluan nato mga kaigsuonan. Bisan pa man og ana ang kahimtang sa atong mga mahal sa kinabuhi, wala diha lamang kutob ang kinabuhi nato mga igsoon. No? Ang kasaysayan ba? No? Dili lamang diha kutob mga igsoon. No? Bisan pa man wala sila'y kahibalo. No? Doon na gihapoy panahon mga igsoon, mga higala nga sila atong ikauban. Tungod kay dunay gitawag og pagkabanhaw mga kaigsuonan. No? Pagkabanhaw, resurrection. Mao kanay paglaom sa mga nagalagad sa Ginoo. No? Mao kanay buhing paglaom sa mga nangalagad sa Ginoo ngano nga kita dili magkasubo sa panahon nga dunay mga mahal nato sa kinabuhi nga mohidangat sa kamatayon, kining gitawag og pisikal mga igsuon. Kay dunay pagkabanhaw. Musugot tag sa dili mga igsuon, kita nga buhi pa karon. Bubitaw nga daghantag madungog mga kaigsuonan nga doon na daw mga gisulat ba nga kasagaran matod pa nila na asmenteryo wa pa man pud ko kabasa nga matod pa nakabutang dito amo karon ug ugma inyo nasab no amo pa karon ugma inyo nasab. Tinuod mga kaigsuonan kita mga kaigsuonan nga buhi pa. Dili na to matag-an ang panahon, no? Mabitaw nga dili kita mo'y naghawid sa panahon. Kitang tanan tungod sa sala mga kaigsuonan, tungod ni Adan, mo ni nakalatid na, no? Nakalatid na mga kaigsuonan, mga higala. Nga ang tanan sa dihang nahulog sa pagpakasala ang atong unang maginikanan, makasinati gyud niining physical death. No? Pero doon ay mga pinasahi, mga pinili nga wala. For example, si Enoch, hangtod karon mga kaigsuonan, buhi pa siya. O talagsaon ra kayo na mga igsuon. Good day, Pastor, unsa man ang kalag og buhi? Unsa man ang kalag og buhi? Okay. So, salamat sa imong text, Sigala. Ang number is 4293. So asa ka man karon na minaw, maayo siguro magpaila ka. Pero pasalamat, no? Salamat sa imong text. Unsa man ang kalag og buhi. Ang kalag og buhi. Okay, ato sa ning tagaag pagtagad mga kaigsuonan, kung magisgot tag kalag nga may kinabuhi mga kaigsuonan, mao ning gisulti sa Henesis. No, sa dihang ang tao mga kaigsuonan gilalang sa Dios, no, atong tagaag pagtagad mga kaigsuonan, kun sa unsang pamaagi nga ang tao nakabaton og kinabuhi mga igsuon, no, unsay formula nga gihatag sa Dios sa unsa nga ang tao nakabaton og kinabuhi. Ang tao mga kaigsuonan o si Adan, no, ang atong unang mga ginikanan, si Adan og si Iba o mismo gyud si Adan, sa dihang gilalang si Adan, ang panghitabo mga igsuon, gilalang siya nga pinaagi sa abog sa yuta. No? Sumala sa mabasa nato sa Henesis mga kaigsuonan. Gumikan o pinaagi sa abog sa yuta, sumala sa Henesis 2 versikulo 17, God formed man of the dust of the ground. Ang tao giumol sa Dios gikan sa abog sa yuta. Wa pa siya kinabuhi. No? So higala wala pa siya kinabuhi. Abog pa lang siya sa yuta na porma nga tao. Now, unsay sunod nga panghitabo? And God breathed into his nostrils the breath of life. O gihatagan sa Ginoo, no? O gininhawa sa kinabuhi. Gihuypan sa Dios ang ilong sa maong giumol nga tao gikan sa abog
sa gininhawa sa kinabuhi. Breath of life. Ug unsay tawag niya mga igsoon sa dihang gikan sa abog sa yuta nga napurmang tao, gihuypan sa ilong, nakabaton og ginhawa. Unsay tawag? And man became a living soul. Take note mga higala ha. Matud pas pangutana unsay kalainan unsa man ang kalag og buhi. Paluap niya pungpong ni sa turil ang kalag buhi ug patay. Okay. So salamat kanimo pungpong gikan sa turil. Unsa ang kalag nga buhi ug patay? Mao ni atong gisgutan sa Genesis 2 bersikulo 7 ngadto sa 8, mao ni ang buhi nga kalag. Unsa ang buhi nga kalag? Ang usa ka tawo nga diin na porma ang abog sa yuta nga napurma og tawo, porma nga tawo ba? Unya gihuypan sa Ginoo, gihatagan sa gininhawa sa kinabuhi, so naginhawa na siya, nakabaton sa kinabuhi. Ang tawag ana is kalag nga may kinabuhi or buhi nga kalag, living soul. So mo na mga igsoon ang kalag. Ang ato manggugong giyuna-huna nga kung magisgot og kalag sa panahon nga mamatay ang tao, mo ni guna-huna sa kadaghanan ha, mga higalag, mga kaigsuonan, mo ni guna-huna sa kadaghanan. Sa panahon nga mamatay ang tao, dunay kalag nga dunay kinabuhi nga mugawas sa tao. Which is kung ibasin nato sa balaang kasulatan mga igsuon, ang kalag nga dunay kinabuhi kanang naay lawas ug naay gininhawa. Sama nato kini karon. Ako nga nagsulti kaninyo, gitawag ko kalag nga buhi, living soul mga igsoon. No, mo ni ang katinuoran mga kaigsuonan nga daghan ang wala pod makakabot pa sa pagsabot niini. Pero kung tun-an nato ang balaang kasulatan, dinhi nato masabtan nga walay kalag nga buhi nga mugawas sa kinabuhi o sa usa ka tawo nga mamatay. Nga conscious pa siya, makitaan pa niya kinsa tong nanghilak, kinsa tong ningisi, kinsa tong nikatawa kay namatay na. Wala mga igsuon. Kay sumala sa atong gibasa sa dihang ang tao no mahidangat sa kamatayon. Unsay giingon? In that very day his thought perish. Ang iyang una-una mawala mga igsuon. Kung doon na may espiritu nga mugawas, walay huna-una unsa may tawag ana. Wala na kalibutan, wala gihapoy silbi mga igsuon. No? So kanimo brother Pungpong, no? Sa nag-text kanato diri sa Toril, no? Happy listening sa mga taga Toril. Ang kalag nga buhi kita. Ikaw nga nag-text karon, gitawag ta nga kalag nga buhi. Walay kalag mga kaigsuonan nga kanang buhi nga dili makita. Wala. Tungod kay kung magisgot tag buhi nga kalag, naa pa kanay lawas og dunay gininhawa. Baliko na to, Genesis 2 bersikulo 7 og 8. Diha na to masabtan ang formula sa tao sa dihang kini gihimo sa Dios. Lawas gikan sa abog plus gininhawa gikan sa Dios mga igsoon, mao nay gitawag og buhi nga kalag mga igsoon. O living soul. So, hopefully nga doon na tayo nasabtan mga igsoon. Ang Hebrew manggod nga words nga gitranslate mga igsoon og living soul. Baliko na to ha, brother Pungpong. O kinsa man ang imong tinuod nga pangalan, no? Ang living soul sa Hebrew gitawag ni siya og nipris kaya. Nipris kaya. Sama mga kaigsuonan sa gisulti sa Genesis 1 verse 24 nga living creature. Take note ha. Pagisgot nga living soul, pareho sila. Nip sa Hebrew. Nipis kaya nga nagkahulugan og living creature. Buhi nga linalang sa Dios. So mo ni higala igsoon, no?
living soul, it means living creature. Walay living creature makigsuonan nga kanang gituuhan sa uban nga espiritu nga dili makita, nga mulutaw sa hangin. No, dili na matawag nga living soul. O wala poy conscious nga kalag nga mugawas gikan sa tao sa panahon nga siya mamatay na. Balikon na to ang mga bersikulo klaro mangod kayo. Salmo 146 bersikulo 4. Sa panahon nga mawala ang iyang ginhawa, his breath goeth forth, he returneth to his earth. Sa dihang ang gininhawa mawala, siya mubalik sa yuta. And that very day, his thoughts perish. Niyan ang maong adlaw ang iyahang huna-huna mawala, mga igsoon. So, mao ka na ang kahimtang, mga igsoon, mga igala. Okay, padayon ta. Salamat kayo sa text, no? Sa atong usa ka texter, si Pong o Pongpong gikan sa Toril, Davao City. Happy listening di ay, happy viewing, Sister Norma Ruiz diya sa Maydigo City. Kumusta kauban sa imuhang partner si Brother Rubin o mga kanakan, no? Kumusta? God bless, no, sa inyo ha. Okay. Padayon ta mga kaigsunan og sa karon pa lang naka-tune in sa atong programa. Ang atong text line balikon nako 0905-893-5385. 0905-893-5385, mga igsoon. Balikon nako mga igsoon, mga higala. Okay, doon ay tawag. Di ta ka-receive og tawag mga kaigsunan. Text lang ta. No, text lang ta mga igsoon. Rolando Laksamana. Salamat, Pastor. Okay, salamat sa imong pagpaila. Brother Rolando Laksamana diya sa may Turil, Davao City. Maayong gabi o ang Diyos magapanalangin kanimo. Now, balikon ko, dili gyud ta kinibang o kitang tanan gyud nga mga living creature kanang gitawag og kalag nga buhi, no? Kita karon nga nagginhawa, dunay kinabuhi, dunay panguna-una, kita gitawag nga buhi nga kalag. O ang kalag nga namatay makigsunan kanang gilubong. O gikuhaan sa gininhawa, mo nay kalag nga namatay. Wala nay panumduman, nya hinahinay ang lawas pisikal, madugta, mubalik sa abog. Muna sila ang mga kalag nga nangamatay. So kung doon na may kalag nga gitawag mo buhi, abot asa gikan ang kalag. Ba't pasabot makigsunan kung Biblia ang atong tuuhan, no? Biblia atong tuuhan, wala nagyoy consciousness ang tao nga mopahulay diya sa lubnganan. Makabaton lang na siya panahon nga mahitabo ang resurrection, pagkabanhaw. No? Pagkabanhaw. Tinuod mga igsoon nga dunay gyud pagkabanhaw kay nahitabo na ni sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dihang siya ni pahulay, sulod sa tulog ka adlaw, pagkatulog ka adlaw, nabanhaw siya. Niyan ang tulog ka adlaw mga kaigsunan. No? Walay kahibalo, no? Ang iyang pagkatawhanon wala. Apan sa diha nga nabanhaw siya, mao na nga nahimo na pong buhi nga kalag, mga igsoon. So, baliko na to mga kaigsuonan. Karon nga panahon nga buhi pa ta. No? Karon nga panahon nga ang atong kalag buhi pa. Unsay giingon sa Ecclesiastes 9 bersikulo 10. Ecclesiastes 9 verse 10 nag-ingon, whatsoever thy hand findeth to do, do it with thy might. For there is no work, nor device, nor knowledge, nor wisdom in the grave whither thou goest. So karon nga buhi pa ta mga kaigsunan, mao ni ang higayon, panahon nga gigahin sa Dios alang kanato nga mangandam ta. No? Unsay atong andamon mga kaigsunan, ang atong kaugalingon nga makaambit ta niya ng kinabuhing walay katapusan. No, kay doon na may pagkabanhaw mga igsoon. Musugot ag sa dili, matarong man og daotan, mamatay og matarong man og daotan, mabanhaw gihapon. No? Matarong man nga mamatay, mabanhaw siya.
Daotan man nga mamatay, mabanhaw gyapon siya. Pero dunay kalainan ang ilang pagkabanhaw mga igsoon. No? So ang importante, mahibalo ta unsaon nato pag kinabuhi nga andam ta kung doon na may panahon nga diin mauna ang ato ng panahon mga kaigsuonan, makabaton ta niya ng pagkabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Good evening, Sister Jocelyn Narido, diya sa may Luzon, no? Diya sa may Chaong or Cavite. Happy listening, happy viewing usab kanimo. Mga kaigsuonan, wa na tay oras sa atong panag-uban, no? Nanghinaot na lang ta nga ang pipila ka mga punto nga atong gisgutan karon naghatag og kalinaw sa inyong una-una, no? Naghatag og pagsabot nga tinuod nga pagsabot kabahin sa kahimtang sa mga nangamatay mga kaigsuonan. Balikon ko, sumala sa gisgutan, sa kamatayon wala na'y kahigayunan nga makapangalagad pa ang tao. Sa kamatayon wala na'y kahigayunan nga mapaabot pa nato ang atong gugma sa atong isig katawo. Sa kamatayon wala na'y kahigayunan nga mabati pa nato, mabati pa nila ang gugma nga buot natong ipabati ngadto kanila. So whatsoever thy hand find it to do, samtang buhi pa, do it with thy might. No? Kung wala magkasinabot, dunay conflict, dunay walay sinabtanay, ayaw himuang nga magsitulay na panahon nga patay ng isa mga igsoon. Samtang buhi pa himuon nato kutob sa atong mahimo. Ngano man, nagingon ang 146 verse 2 to 4 mga kaigsuonan. In that very day, sa panahon ng tao mamatay, his thoughts perish. Wala na siya masabtan pa, wala na siya mabati pa, wala na tanan mga kaigsuonan. Okay, mayong gabi pastor. Doon na lang ko'y pangutana, kay wala man jud ko masayod. Unsa may kalainan sa kalag og espiritu. Bito ni taga Panakan. Oh, Brother Bito. Brother Bito, taga Panakan, Davao City. No, tanang taga Panakan nga nagpaminaw karon, happy listening kaninyong tanan. Og labi na gyud ang pamilya, kung doon na ka may pamilya, Brother Bito, nga usa sa mga listeners dinhi sa XFM Davao. Okay, ang pangutana, unsa may kalainan sa kalag og espiritu. Okay, so salamat kayo. Balik ko na to, brother, kung magisgot ang kalag nga gisgutan sa Ginoo nga buhi, motong lawas plus gininhawa sa kinabuhi, mo nay kalag nga buhi mga igsoon. So kung magisgot ang espiritu, sa balaang kasulatan, kung ato ning tun-an, bisad ang kinaiya sa tao mga igsoon, gitawag gyapon nag espiritu. No? Daghan og kahulugan kung magisgot ang espiritu mga kaigsuonan. For example, no? Sa balaang kasulatan, dunay mga tao dinha nga dili maayog mga espiritu, doon na po yung mga maayog espiritu. Kung natong isgutan gyud na ang espiritu, pwede siya ma-apply sa kinaiyas tao. Bisag karon sa atong panahon, kung dunay mga tao nga laig taras, may kaingon nito nga, laing mag-espiritu ning tawhanan ni. No? Diba? So, pwede siyang ma-apply sa kining kinaiyas sa tao. No? Tapos, kung magisgot ang spirit mga kaigsunan, nagisgot po siya sa gininhawa sa kinabuhi. No, gininhawa sa kinabuhi. Nga mao katong gihatag sa Ginoo ngadto kang Adan, no, nga iyang giporma nga tao nga si Adan nakabaton og kinabuhi mga kaigsuonan. So gininhawa kadtong breath of life. Oh, pwede po siya maaplikar po siya niya ng spirit mga kaigsuonan, breath of life. So nakabaton og kinabuhi pinaagi sa breath of life. So mo na mga kaigsuonan, Brother Bito, ang spirit, no? Usa sa kining Greek word, no? Greek word sa spirit mga kaigsuonan. Nagisgot ni dunhi og kining
gitawag og kining mabasa nato mga kaigsunan sa Ecclesiastes 12 versikulo 7. Then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it. Ano? Ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga naghatag niini. Okay? So, sa unsang paagi makigsunan nga ang tao nabuhi, gihatagan siya sa espiritu, sa gilinhawa sa kinabuhi, breath of life. Sa panahon nga kuhaon na ang iyahang gininhawa sa kinabuhi, kuhaon usab sa Ginoo ang espiritu, mubalik sa Dios. Mo ni makaigsunan nga maaplikar na to ang espiritu sa gininhawa sa kinabuhi. Baliko na to, no? Then shall the dust return to the earth. Ang kining abog nga nahimong buhi, pinaagi sa gininhawa sa kinabuhi, mubalik sa abog o sa yuta, and the spirit shall return unto God who gave it. Ang espiritu o gininhawa sa kinabuhi, mubalik sa Ginoo. So walay conscious diha yan ang panahon na. Once nga magkabulag ang lawas, physical, o ang gininhawa sa kinabuhi, mga kaigsunan, walay conscious nga something nga gitawag sa uban og espiritu. Bubalik na sa Dios, mga kaigsunan. No? Ang breath, mga kaigsunan, nga gisgutan din sa mao nga mga bersikulo, nagisgot sa pinulungan nga kining ruwak. Ruwak. Ang meaning is spirit or breath, breath of the mouth, o breath of the nostrils, breath of the air or motions. So mo ni mga kaigsunan ang gisgutan sa kahulugan sa ruwak nga gigamit usab kini sa breath of life o spirit nga gisgutan mga igsuon, mga higala. So but pasabot, the word spirit, mga igsuon, sa Old Testament nagagikan kini sa pulo nga ruwak, mga igsuon. Nga kon kining ruwak pod atog pong isgutan, ang meaning pod ano niya, breath of life or breath, gininhawa. So, hinaot nga nasabtan nato, mga kaigsunan. Matod pa, salamat pastor sa imuhang pagpasabot. Salamat kayo. Okay, salamat pod kayo, Brother Bito, diya sa may panakan. Mga kaigsunan, wa na tay oras sa atong panag-uban. No? Sa ngalan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, sa ngalan pod sa atong sponsor, Doc Remilito Oy, o kauban sa iyang pamilya, sa ngalan pod sa atong General Manager, Sir Edwin Garing, o sa mga technicians nga nag-assist ka nato sa hook up sa atong tulumanon sa tingog sa reformasyon. Sa atong tanan nga mga viewers sa Facebook, tanan nga mga listeners, God bless kaninyong tanan. Temporary tang managbulag, pinaagis pag-ampo. Amahan namo nakas mga langit, salamat nga din kami nagkauban sa hamubo nga panahon, among nasabtan ang imuhang mga kamatuoran nga bot nimo nga among kinabuhian samtang kami magaandam niya ng adlaw sa pagbalik sa imong bugtong anak o sa panahon man nga diin kuhaon nimo ang among hilunaman nga kinabuhi. Amahan, hinaot ikaw magapanalangin kanamo ning kagabion o basaylua kami sa among mga sala. Kini among giampo sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Kining huli nga inyong gabating mao'y timaan nga tapos na usab ang atong tulumanon tingog sa reformasyon. Tingog sa reformasyon. Kung kamo adunay mga pangutana, sugyon o tampo, i-text lang sa atong cell number 0905-893-5385. Kusbon ko 0905-893-5385. Hangtod sa sunod natong panag-uban, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Umay huli ang kinabuhi. Question.